Ikaunom nga kapitulo, sa libro nga, Patriarka og sa mga manalagna. Si Seth, ag si Enoch. Kining kapitulo gibase sa Henesis kapitulo 4, bersikulo 25 taman kapitulo 6, bersikulo 2. Ngadto kang Adan, gihatag ang lain pa nga anak nga lalaki, aron mahimong manununod sa Dios non nga saad, ang manununod sa espirituhanon nga katungod sa pagkapanganay. Ang ngalan nga Seth, nga gihatag ni ini nga anak nga lalaki, nagkahulugan og tinudlo, o bayad, kay miingon ang inahan, kay ang Dios nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel, nga gipatay ni Cain. Henesis kapitulo 4, bersikulo 25. Si Seth labaw kaambungan og pamarog, kay kang Cain, o kang Abel, og miliwat siya kang Adan labaw pa kay sa iyang ubang mga anak nga lalaki. Siya maoy usa ka takos nga kinaya, nga nagsunod diha sa mga lakang ni Abel. Apan bisan pa niini, siya nakapanunod og dili labaw nga kinaiyahan nga pagkamaayo kay ni Cain. Mahitungod sa paglalang ni Adan, mao kini ang ginaingon, sa sama nga panagway sa Dios, siya gibuhat niya. Apan ang tao, human sa pagkahulog, nanganak og usa ka anak nga lalaki nga liwat kanya, ingon sa iyang dagway. Henesis kapitulo 5, bersikulo 1, lakbit 3. Samtang si Adan gibuhat nga walay sala, diha sa imahe sama sa Dios, si Seth, sama kang Cain, nakapanunod sa nahulog nga kinaiya sa iyang mga ginikanan. Apan siya nakadawat usab sa kahibalo mahitungod sa manluluwas, og sa pahimangno diha sa pagkamatarong. Pinaagi sa Dios non nga grasya, siya nagsilbi og nagpasidungog sa Dios, og nagbuhat siya, ingon sa pagabuhaton unta ni Abel kung nabuhi pa siya, sa pagliso sa mga hunahuna sa makasasala nga mga taong ngadto sa pagtamod, og sa pagsugot sa ilang magbubuhat. Kang Seth usab na tawo, ang usa ka anak nga lalaki, og gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tao na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah. Henesis kapitulo 4, bersikulo 26. Kaniadto ang mga matinumanon nagsimba sa Dios, apan sa diha nga midaghan ang mga tao, nahimong labaw nga natiman-an ang kalainan, tali sa duha ka mga matang. Dihay usa ka dayag nga pagpaila sa pagkamaunongon ngadto sa Dios, sa usa ka matang, ingon man nga dihay pagsukol, o pagsupil diha sa usa ka matang. Sa wala pa ang pagkahulog, ang atong unang mga ginikanan nagbantay sa igpapahulay, nga gitukod didto sa Eden, og tapos sa ilang pagpahawa gikan sa paraiso, sila nagpadayon sa pagbantay niini. Natilawan nila, ang mapait nga mga bunga sa pagkamasupilon, og nakakaton sa makatonan sa dili madugay o sa kaulahian, sa tagsa katawo nga magayatak sa mga sugo sa Dios, nga ang Dios non nga mga sugo, mga balaan, og dili mausab, og ang silot sa paglapas sa walay duha-duha ipahamtang. Ang igpapahulay gipasidunggan sa tanang mga anak ni Adan nga nagpabilin nga maunongon sa Dios. Apan si Cain, og ang iyang mga kaliwat, wala magtahod sa adlaw nga gipahulayan sa Dios. Nagpili sila sa ilang kaugalingon nga adlaw, alang sa pagtrabaho og alang sa pagpahulay, sa walay pagtagad sa tataw nga sugo ni Jehovah. Sa pagkadawat sa tunglo sa Dios, si Cain mipahawa gikan sa panimalay sa iyang amahan. Siya una nga nakapili sa iyang pangita ingon nga usa ka mag-uugmad sa yuta, og siya karon nagtukod, ug usa ka syudad, og nagtawag niini sa ngalan sa iyang kamagulangang anak nga lalaki. Siya mipahawa gikan sa presensya ni Jehovah, ug gisalikway ang saad sa ipahiuli nga Eden, aron sa pagpangita sa iyang mga katigayonan, ug kalipayan dinhi sa yuta, ilalom sa tunglo sa sala, nga sa ingon niini, nagtindog siya diha sa ulo ni anang dako nga matang sa katawhan nga nagsimba sa Dios ni ining kalibutana. Diha sa mahitungod lamang sa yutan-on, og material nga pag-uswag, nahimong inila ang iyang mga kaliwat. Apan sila, walay pagtagad sa Dios, og kasupak sa iyang mga katuyuan alang sa tao. Ngadto sa salaod sa pagpatay, nga niini si Cain mao ang naguna sa dalan, si Lamech, ang ikalima sa kagikanan. Nagdugang sa poligamiya, og magarbuso nga masupilon,
iyang giila ang Dios sa pagkuha lamang og usa ka kasigurohan mahitungod sa iyang kaugalingon nga kaluwasan gikan sa pagpanimalus ni Cain. Nagkinabuhi si Abel sa kinabuhi sa usa ka magbalantay sa karnero nga nagpuyo diha sa mga tolda og mga balong-balong og ang mga kaliwat ni Seth misunod sa sama nga kahimtang nga nag-isip sa ilang kaugalingon nga mga dumuluong og mga langyaw lamang dinhi sa yuta nga nangita sa labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa nga langitnon. Hebreyohanon kapitulo 11 bersikulo 13 lakbit 16. Sulod sa pipila ka panahon, ang duha ka mga matang nagpabilin nga nagbulag. Ang kaliwat ni Cain nga milukop gikan sa dapit sa ilang nahauna nga kolonya, mialibwag sa ibabaw sa mga kapatagan, og sa mga kawalogan diin nakapuyo ang mga anak ni Seth, og ang naulahi, aron sa paglikay gikan sa ilang mananakod nga impluwensya, misibog nga to sa kabukiran, og didto nagtukod sila sa ilang puloy-anan. Samtang nga nagpadayon kining mao nga panagkabulag, ilang gipatunhay ang pagsimba sa Dios diha sa iyang kaputli. Apan diha sa paglabay sa panahon, nangahas sila sa ginagmay, sa pagsagol sa ilang kaugalingon uban sa mga pumupuyo sa mga walog. Ang maong panag-uban nagmabungahon sa labing dautan nga mga sangputanan. Nakita sa mga anak nga lalaki sa Dios, ang mga anak nga babaye sa mga tao nga sila mga maanyag. Henesis kapitulo 6, bersikulo 2. Ang mga anak ni Seth, nga nadani sa kaanyag sa mga anak nga babaye, sa kaliwat ni Cain, nakapadisgusto sa Dios. Pinaagi sa pagminyo ay sa ilang mga kabanay, daghan sa mga magsisimba sa Dios ang nalimbongan ngadto sa pagpakasala. Pinaagi sa mga mabihagon, nga karon sa walay hunong diha sa atubangan nila, og nawad-an sila sa ilang lahi, og balaan nga kinaya. Ang pagsagol uban sa mga mahilayon, sila nahimong sama kanila sa espiritu, og sa mga binuhatan, wala nila panumbali nga ang mga gidili sa ikapito nga sugo, og nangasawa sila sa tanan nilang napili. Henesis kapitulo 6, bersikulo 2. Ang mga anak ni Seth na naglakaw subay sa agi ni Cain, ilang gipili diha sa ilang mga hunahuna ang kalibutanong kausbawan, og kahilayan, og gipasagdan ang mga sugo sa Ginoo. Ang mga tao na nagdumili sa pag-ila kanya ingon nga Dios, maoy ilang gihinuktukan ang mga hunahuna nga walay hinungdan, hangtod gingitngitan na lang ang ilang buang-buang nga kasing-kasing. Roma kapitulo 1, bersikulo 21. Busa, sila gitugyan sa Dios, ngadto sa pagpanghunahuna nga dautan. Bersikulo 28. Ang salami kuyanap dinhi sa yuta, sama sa sala nga makapatay. Sulod sa hapit usa ka libo ka mga tuig, nagpuyo si Adan taliwala sa mga tao, nga usa ka, saksi sa mga sangputanan sa sala. Sa matinumanon, naninguha siya sa pagsanta sa bulog sa pagkadautan. Gimandoan siya sa pagpahimangno sa iyang kaliwatan, diha sa dala ni Jehova, og giampingan niya pag-ayo ang gipadayag sa Dios ngan hakan niya, og gisubli kini ngadto sa nagsunod nga mga kaliwatan. Ngadto sa iyang mga anak, ug sa mga anak, ngadto sa ikasiyam nga kaliwatan, iyang gihulagway ang balaan, ug malipayon nga kahimtang sa tao didto sa paraiso, ug iyang gisubli ang kasaysayan sa iyang pagkahulog, nga naghatod kanila sa mga pag-antus, nga pinaagi niini, ang Dios nagtudlo kanya sa estrikto nga pagsunod sa iyang kasugoan, ug nag-esplikar kanila sa maluluyon nga mga taga na alang sa ilang kaluwasan. Apan bisan pa niini, pipila lamang ang nagmatngon sa iyang mga pulong. Sagad ginatagbo siya, sa mapait nga pagpakaulaw tungod sa sala nga maoy nagdala sa maong pagkaalaot, sa ibabaw sa iyang umalabot nga kaliwat. Ang kinabuhi ni Adan, maoy usa ka kinabuhi sa kasub-anan, sa pagpaubos, og sa paghinulsol. Sa iyang pagtalikod sa Eden, ang hunahuna nga siya mamatay, nakapakurog kanya sa kalisang. Ang una niyang pagkasinati sa katinuoran sa kamatayon diha sa tawhanon nga pamilya, mao ang sa diha nga si Cain, ang iyang panganay nga lalaki, na himong mamumuno sa iyang igsuon. Puno sa hilabihan nga pagbasol tungod sa iyang kaugalingon nga sala, og nadobli ang pagbangutan tungod sa kamatayon ni Abel, og sa pagsalikway kang Cain, nabalog si Adan sa kaguol.
Iyang gisaksihan ang halapad nga pagkailap sa pagkadautan, nga sa katapusan maoy mahimong hinungdan sa kalaglagan sa kalibutan, pinaagi sa usa ka lunop, ug bisan ang hukom sa kamatayon nga gipakana ug nganhakan niya, sa iyang magbubuhat, nagpakita sa sinugdan nga makalilisang, apan tapos sa pagsudong sulod sa dulan sa usa ka libo ka mga tuig sa mga sangputanan sa sala, iyang gibati nga maluluyon ang Dios diha sa pagtapos sa usa ka kinabuhi sa pag-antos, ug sa kasakit. Bisan pa sa pagkadautan sa kalibutan, sa wala pa ang lunop, kadtong panahona, ingon sa sagad nga gihunahuna, dili mga katuigan sa kaburong, og sa pagkaluog. Ang katawhan gitugutan sa kahigayonan sa pagkabot sa hataas nga sumbanan sa moralidad, og sa salabutanon nga kalampusan. Nagbaton sila og dakong lawasnon, og utoknon nga kusog, og ang ilang mga bintaha sa pagkupot sa relihiyoso og sayantipiko nga kahibalo, walay babag. Maoy usa ka sayop ang paghunahuna, nga tungod kay sila nagkinabuhi og dagkong mga edad, dugay nga nahingkod ang ilang mga kaisipan, sayo nga milambo ang ilang salabutanon nga mga galamhanan, og sila nga nagmahal sa kataha sa Dios, og nagkinabuhi sa pagpahiuyon sa iyang kabubuton, nagpadayon sa pagtubo sa kahibalo, og sa kaalam nila sa tibok kinabuhi. Kung ikumpara ang bantugang mga makinaadmanon sa atong panahon, sa mga tao sa sama nga panuigon, nga nagkinabuhi sa wala pa ang lunop, sila makaplagan nga hilabihan ang pagkaubos sa pangutok, ingon man sa lawasnon nga kusog. Samtang ang mga katuigan sa tao nagkunhod, og ang iyang kusog nga lawasnon miubos, busa ang iyang utoknon nga kasarang migamay. Adunay mga tao karon, nga mitubay sa pagtuon sulod sa kaduhaan, ngadto sa kalim-an ka mga tuig, og ang kalibutan na puno sa pagdayeg sa ilang mga kalampusan. Apan pagkalimitado ra kini nga mga nakabot, kung itandi sa mga tao kinsang utoknon, og lawasnon nga mga galamhan nagalambo sulod sa mga kasiglohan. Tinuod nga ang mga tao, sa kabag-ohan nga mga panahon maoy nakapulos sa mga nakabot sa ilang mga kaginikanan. Ang mga tao nga may hawod nga mga pangutok, nga nagplano, og nagtuon og nagsulat, nagbilin sa ilang buhat alang kanila nga nagsunod. Apan bisan niining bahina, og hangtod lamang sa nahilabot sa tawhanon nga kahibalo, pagkadako pagayod ang mga bintaha sa mga tao ni adtong karaan nga panahon. Diha kauban nila, sulod sa mga ginatos ka mga tuig, siya nga gibuhat sa dagway sa Dios, kinsa ang magbubuhat gayod, nagpahayag nga maayo, ang tao nga gipahimangnoan sa Dios diha sa tanan nga kaalam mahitungod sa yutan-on nga kalibutan. Gikan sa magbubuhat, nakatona ni Adan ang kasaysayan sa paglalang, siya sa iyang kaugalingon nakasaksi sa mga hitabo sulod sa siyam ka mga siglo og iyang gihatag, ang iyang kahibalo ngadto sa iyang mga kaliwat. Ang katawhan sa wala pa ang lunop, walay mga libro, wala sila'y sinulat nga mga istorya, apan tungod sa ilang dako nga lawasnon, og utoknon nga kabaskog, gamhanan sila og mga panumduman. Makahimo sila sa pagsabot, og sa paghinumdum sa gisulti ngadto kanila, og sa ilang bahin, sa paghatod ni ini nga walay mausab ngadto sa ilang mga kaliwat. Og sulod sa gatusan ka mga tuig, dihay 7 ka mga kaliwatan nga nagpuyo sa sama nga mga panahon, nga may kahigayonan sa pagpakitambagay, og ang matag-usa na bahinan sa kahibalo, og sa eksperyensya sa tanan. Ang mga bintaha nga gipahimuslan sa mga katawhan ni adtong panahona sa pagkuha og kahibalo mahitungod sa Dios, pinaagi sa iyang mga buhat, wala pa matupni sukad. Ug halayo ra kaayo, gikan sa pagkapanahon sa relihiyoso nga kangitngit, kadto maoy usa ka panahon sa dako nga kahayag. Ang tibuok nga kalibutan may higayon sa pagdawat, og pahimangno gikan kang Adan, og kadtong nahadlok kang Jehova, diha usab si Kristo, og ang mga manulunda nga ilang mga magtutudlo. Og sila may hilom nga pagsaksi sa kamatuoran, diha sa tanaman sa Dios, nga sulod sa daghang mga kasiglohan nagpabilin taliwala sa katawhan. Diha sa ganghaan sa paraiso, nga gibantayan sa kerubin, gipadayag ang himaya sa Dios, og nganhi dinhi nag-abot ang unang mga magsisimba. Dinhi gitukod ang ilang mga halaran, og ang ilang mga halad gihatag. Dinhi kadto nga si Cain, ag si Abel, nagdala sa ilang mga halad inihaw, og dinhi mikanaog ang Dios sa pagpakigsulti uban kanila.
Ang pagkawalay pagtuo sa Dios, dili makalimud sa pagkaanaa sa Eden. Samtang kini nagbarog nga igora nga makita, ang iyang ganghaan gialihan sa mga manulonda nga nagbantay. Ang pagkasunod sa paglalang, ang tumong sa tanaman, ang kasaysayan sa iyang duha ka mga kahoy, nga hilabihan ang kadugtongan sa posibleng padulngan sa tao, maoy mga kamatuoran nga dili malalis. Ug ang pagkaanaa, ug ang pagkalabaw sa otoridad sa Dios, ug ang katungdanan ngadto sa iyang kasugoan, maoy mga kamatuoran, nga ang mga tao dili andam sa pagpangutana samtang naapa sa ilang taliwala si Adan. Bisan pa sa nagpasulabi nga pagkadautan, dihay usa ka kutay sa balaan nga mga tao nga, napadasig, ug napahalangdon pinaagi sa pakigsandurot uban sa Dios, nagkinabuhi ingon nga diha sa panagkauban sa langit. Mga tao sila nga dako og salabutan, og kahibulongan nga mga nakabot. May dako sila og balaan nga katuyoan, ang pag-ugmad sa usa ka kinaya sa pagkamatarong, pagtudlo sa pagkadiosnon, dili lamang ngadto sa mga tao sa ilang kapanahunan, kundili alang sa umalabot nga mga kaliwatan. Pipila lamang sa labing inila, ang gihisgutan diha sa mga kasulatan, apan latas sa mga katuigan. Ang Dios may matinumanon nga mga saksi, og matinud-anon og kasing-kasing nga mga magsisimba. Mahitungod kang Enok, nahisulat nga siya nagkinabuhi og kanuman og 5 ka tuig, og nanganak og usa ka lalaki. Tapos ni adto, siya milakaw uban sa Dios 3 ka gatos ka tuig. Sulod ning sayo nga mga tuig, nahigugma, og nahadlok si Enok sa Dios, og nagbantay sa iyang mga sugo. Usa siya sa balaan nga kutay, ang mga tigpatunhay sa matuod nga pagtuo, ang mga ginikanan sa sinaad nga binhi. Gikan sa mga ngabil ni Adan, iyang nakatonan ang mangitngit nga sugilanon sa pagkahulog, og ang usa nga nagaabiba sa grasya sa Dios, sumala sa nakita diha sa saad, og siya nagsalig sa pag-abot sa manluluwas. Apan human mahimugso ang iyang unang anak nga lalaki, si Enok nakaabot sa usa ka hataas pa nga eksperyensya. Siya nakabig nga to sa usa ka suod pa nga relasyon sa Dios. Sa labaw pa kahimpit, iyang naambohan ang iyang kaugalingon nga mga katungdanan, og mga kapangakuhan ingon nga usa ka anak sa Dios. Og sa nakita niya ang gugma sa anak, ngadto sa iyang amahan, ang iyang yano nga pagsalig sa iyang pag-amuma, iyang gibati ang halalom, ang mapanganduyon nga kalumo sa iyang kaugalingon nga kasing-kasing alang ni anang panganay nga anak nga lalaki. Iyang nakatonan ang usa ka bililhon nga leksyon sa kahibulongan nga gugma sa Dios, ngadto sa katawhan diha sa gasa sa iyang anak, og sa pagsalig diin ang mga anak sa Dios mo pauraray diha sa ilang langitnon nga amahan. Ang walay kinutuban, og dili matungkad nga gugma sa Dios, pinaagi kang Kristo, nahimong tumong sa iyang mga pagpamalandong sa adlaw, og sa gabi, og uban sa tanang kadasig sa iyang kalag, nagtinguha siya sa pagpadayag sa maong gugmang ngadto sa katawhan, sa taliwala ni kinsa siya nagpuyo. Enok naglakaw uban sa Dios, dili lang sama sa usa ka panaawon, kundili diha sa tanan nga mga katungdanan sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Siya wala mahimong usa ka ermitanyo, nga naglikay sa iyang kaugalingon sa hingpit gikan sa pagkinabuhi sa kalibutan. Kay siya nasayod nga may usa siya nga buluhaton nga pagahimuon, alang sa Dios dinhi sa kalibutan. Diha sa pamilya, og diha sa iyang pagpakighimamat uban sa mga tao, ingon nga usa ka bana, og amahan, ingon nga usa ka higala, ingon nga usa ka lungsuranon, siya usa ka malig-on, og walay pagduha-duha nga sulugoon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing nagpahiuyon sa kabubuton sa Dios, kay magakakuyog ba ang duruha, gawas kung sila magakauyon. Amos Kapitulo 3, versikulo 3. Og kining balaan nga paglakaw, nagpadayon sulod sa 3 ka gatos ka tuig. Adunay pipila lamang ka mga Kristohanon, nga dili mo labaw pa ka mainiton, og kamahalaron kung sila nahibalo nga hamubo na lamang ang panahon nga sila mabuhi, o nga ang pag-abot sa Ginoo hapit na mahitabo. Apan, ang pagtuo ni Enok, misamot ang pagkamalig-on, ang iyang gugma na himong labaw pa nga madilaabon, sa paglabay sa mga kasiglohan. Si Enok, maoy usa ka tawo nga kusgan, og maayong pagkaugmad sa kaisipan,
og masangkaron nga kahibalo, gipasidunggan siya sa pinasahi nga mga pinadayag gikan sa Dios, apan ingon nga naa kanunay sa pakighimamat sa langit, uban sa usa ka pag-ila sa Dios non nga kahalangdon, og kahingpitan, nga kanunay anaa sa iyang atubangan, siya maoy usa sa labing mapainobsanon sa mga katauhan. Sa magalabi og kaduol, ang kadugtongan uban sa Dios, magkalawom pa ang pagbati sa iyang kaugalingon nga kaluyahon, og pagkadilihingpit. Nahingawa tungod sa nagatubo nga pagkadautan sa mga dili Dios non, og nahadlok nga ang ilang pagkawalay pagtuo nakakon, hod unya sa iyang katahas sa Dios, gilikayan ni Enoch ang kanunay nga pagpakig uban kanila, ug gigamit niya ang dakong panahon diha sa pag-inusara, ug nagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa pagpamalandong, og sa pag-ampo. Sa ingon niini, naghulat siya diha sa atubangan ni Jehovah, nga nagtinguha sa usa ka tattaw pa nga kahibalo, mahitungod sa iyang kabubuton, nga iyang mahimo unta kini. Alang kanya, ang pag-ampo mao ang gininhawa sa kalag, siya nagpuyo diha gayud sa kahanginan sa langit. Pinaagi sa balaan nga mga manulonda, gipadayag sa Dios ngadto kang Enoch ang iyang katuyoan sa paglaglag sa kalibutan, pinaagi sa usa ka lunok, og sa labi pa ka hingpit iyang gibuklad ngadto kanya ang plano sa kaluwasan. Pinaagi sa espiritu sa tagna, iyang gidala siya lahus sa mga kaliwatan nga magkinabuhi human sa lunok, og gipakita kanya ang dagkong mga hitabo nga sumpay sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, og sa katapusan sa kalibutan. Nalibog si Enoch mahitungod sa mga patay. Daw alang kanya, ang mga matarong, og ang mga dautan, magdungan sa pag-adto sa abog, og nga mao kini ang ilang katapusan. Siya wala makakita sa kinabuhi sa mga matarong, sa unahan sa lubnganan. Diha sa matagnaon nga pananawon, gipahimangnoan siya mahitungod sa kamatayon ni Kristo, og gipakitaan sa iyang pag-abot diha sa himaya, nga inubanan sa tanang mga manulunda nga balaan, aron sa pagkuha sa iyang katawhan gikan sa lubnganan. Iya usab nakita ang dunot nga kahimtang sa kalibutan, sa diha nga mo abot na si Kristo, sa ikaduha nga higayon nga aduna unyay usa ka mapagarbohon, masubi-subion, og gahi og ulo nga kaliwatan, nga magalimod sa usa lamang ka Dios, og ni Ginoong Hesukristo, nga magayatak sa mga kasuguan, og magayamid sa paghimayad sa sala. Iyang nakita ang mga matarong nga gipurong-purongan sa himaya, ug dungog, og ang mga dautan, gipapahawag gikan sa presensya sa Ginoo, og gilaglag pinaagi sa kalayo. Si Enoch nahimong usa ka magwawali sa pagkamatarong, nagpahibalo ngadto sa katawhan sa gipadayag sa Dios nganha kanya. Kadtong nangahadlok sa Ginoo, nangita ni ining balaan nga tawo, aron sa pagpakig-ambit sa iyang pahimangno, og sa iyang mga pag-ampo. Nangabudlay usab siya sa katilingban, dinala ang mga mensahe sa Dios ngadto sa tanan nga gustong magpatalinghog sa mga pulong sa pasidaan. Ang iyang mga kabudlay, wala ikutob sa mga kaliwat lamang ni Seth. Dito sa yuta diin si Cain naninguha sa pagkalagiugikan sa presensya sa Dios, ang manalagna sa Dios nagpahibalo sa kahibulongan nga mga talan-awon nga minglabay sa atubangan sa iyang pananawon. Tanawa, siya mipahayag, ang Ginoo nahiabot uban sa iyang bala ang mga panon, aron iyang ipatuman ang paghukom sa tanan, og sa pagpadayag sa pagkamasad-anon sa tanang mga tawong dili Dios non, diha sa ilang tanang dili Dios nong binuhatan. Judas bersikulo 14 og 15. Siya maoy usa ka walay kahadlok nga magbabadlong sa sala. Samtang iyang giwali ang gugma sa Dios diha kang Kristo, ngadto sa katawhan sa iyang panahon, og nangaliya, uban kanila sa pagbiya sa ilang dautan nga mga dalan, iyang gibadlong ang nagapalabi nga pagkadautan, og gipasidan-an ang mga tao sa iyang kaliwatan, nga ang paghukom magaduaw sa labing siguro nganha sa malapason. Ang espiritu kadto ni Kristo, nga nagsulti pinaagi kang Enoch, ang maong espiritu ginapaila, dili lamang diha sa mga pulong sa gugma, sa kalooy, o diha sa pagpangagda, dili ang mahapsay lamang nga mga butang ang ginalitok sa balaan nga mga tao. Ibutang sa Dios nganha sa mga kasing-kasing, o sa mga ngabil sa iyang mga mensahero, ang mga kamatuoran nga pagalitokon nga mga maidlot, o makasamad, ingon sa usa ka, espada nga duhay sulab.
Ang gahom sa Dios nga nagbuhat uban sa iyang sulugoon, gibati nila nga nakadungog. Ang uban nagpatuo sa pasidaan, ug gibiyaan ang ilang mga sala, apan ang pundok sa katawhan nagbugal-bugal sa solemni nga mensahe, ug nagpadayon nga mapangahason diha sa ilang dautan nga mga dalan. Ang mga sulugoon sa Dios mao ang magadala sa sama nga mensahe ngadto sa kalibutan diha sa katapusang mga adlaw, ug kini pagadawaton usab uban sa pagkawalay pagtuo ug sa pagbiyay-biyay. Ang kalibutan sa wala pa ang lunop, nagsalikway sa pasidaan nga mga pulong niya nga naglakaw uban sa Dios. Mao man usab ang katapusan nga kaliwatan, pakasayonon lamang ang mga pasidaan sa mga mensahero sa Ginoo, diha sa taliwala sa usa ka kinabuhi nga abtik nga pagpangabudlay. Sa malig-on, gipalungtad ni Enoch ang iyang pagpakigsandurot sa Dios. Sa nag-anam, og kadako, og nagdugang ang pagkadinalian sa iyang mga buluhaton, nagdugang ang pagkamakanunayon, og pagkamainiton sa iyang mga pag-ampo. Nagpadayon siya sa pagpagawa sa iyang kaugalingon, diha sa natumbok nga mga higayon, gikan sa tanan nga katilingban. Human sa pagpabilin sulod sa usa ka panahon, taliwala sa mga katawhan, nga nagabuhat sa paghatag kanila og kaayohan pinaagi sa pahimangno, og sa panig-inusara, nga pagagutomon og pagauhawon alang ni anang Dios non nga kahibalo, nga ang Dios lamang ang makahatag. Ang pagpakigsandurot uban sa Dios nga ingon niini, nagadugang si Enoch sa pagsidlak sa Dios non nga dagway. Masilaw ang iyang nawong, sa usa ka balaan nga kahayag, bisan ang kahayag nga nagsidlak diha sa nawong ni Jesus. Sa iyang paghigula gikan ni ining Dios non nga mga panagkauban-uban, nakita uban sa kataha, bisan sa mga dili Dios non ang hulagway sa langit diha sa iyang nawong. Nakaabot na sa usa ka gitason, ang pagkadautan sa mga katawhan, nga ang kalaglagan gipakana og batok kanila. Sa nagapanglabay ang mga katuigan, misamot og kahalalom ang sulog sa sala sa tao, og nagkaitom ang natigom nga mga panganod sa Dios non nga paghukom. Apan si Enoch, ang saksi sa pagtuo, mipadayon sa iyang dalan, sa pagpasidaan, sa pagpangamuyo, sa pagpanghangyo, naninguha sa pagpabalik sa sulog sa sala, og sa pagpugong saliti sa panimalus. Bisan pa nga wala tagda ang iyang mga pasidaan sa usa ka makasasala, ug mahigugmaon sa kalingawan nga katawhan, may pagpanghimatuod siya nga nag-uyon ang Dios, ug nagpadayon siya sa pagpakigubat nga matinumanon, batok sa nagapasulabi nga dautan, hangtud ang Dios nagkuha kanya, gikan sa usa ka kalibutan sa sala, ngadto sa putli nga mga kalipay didto sa langit. Ang mga tao ni adtong mao nga kaliwatan, nagyubit sa kabuangan niya, nga nagtinguha sa dili pagtigom og bulawan, o salapi, o sa pagpadaghan og mga kabutangan dinhi. Apan ang kasing-kasing ni Enoch, diha sa dayon nga mga bahandi, naglantaw siya sa langit non nga syudad. Nakita niya ang hari diha sa iyang himaya, sa taliwala sa Sion. Dito sa langit ang iyang hunahuna, ang iyang kasing-kasing, og ang iyang pagkalungsoranon. Sa nagkadako ang diha na nga pagkadautan, nagdugang ang pagkamainiton sa iyang pangandoy alang sa puloy-anan sa Dios. Samtang dinhi pa siya sa yuta, siya nagpuyo, pinaagi sa pagtuo, diha sa ginharian sa kahayag. Bulahan ng mga maputli og kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios, Mateo Kapitulo 5, versikulo 8. Sulod sa tulo ka gatos ka mga tuig, si Enoch naninguha sa kaputli sa kalag, aron siya mapahiuyon sa langit. Sulod sa tulo ka mga siglo, siya naglakaw uban sa Dios. Sa matag adlaw, nangandoy siya alang sa usa ka suod pa nga pagkahiusa, nag-anam og kaduol ang pagsandurot, hangtud ang Dios nagkuha kanya, nganha sa iyang kaugalingon. Nakatindog siya diha sa ganghaan sa kalibutan, nga walay katapusan, usa na lamang kalakang sa tunga niya, og sa yuta sa mga pinalanginan, og karon mibukas ang mga pultahan, ang paglakaw uban sa Dios, nga dugay nang gipadayon sa yuta, nagpadayon, og miagi siya lahus sa mga ganghaan sa balaan nga syudad, ang nahauna gikan sa taliwala sa mga katawhan nga nakasulod dito. Ang iyang pagkawala, nabati sa yuta. Nawala ang tingog nga nadungog sa matag adlaw, sa pagpasidaan og sa pagpahimangno. Dihay pipila sa mga matarong, og sa mga dautan, nga nakasaksi sa iyang paggikan,
og inubanan sa paglaom, nga tingali gidala siya ngadto sa usa sa iyang mga dapit nga hiklinanan, kadtong nahigugma kaniya naghimo og makugihon nga pagpangita, sa maunya sa gihimo nga pagpangita kang Elias, sa mga anak sa mga manalagna, apan wala milampus. Ilang gipahibalo nga siya nawala, tungod kay gidala siya sa Dios. Pinaagi sa paglalin ni Enoch, ang Ginoo naglaraw sa pagtudlo og usa ka importante nga leksyon. Dihay katalagman nga ang mga tawo, motugyan ngadto sa pagkaluya, tungod sa makahaladlok nga mga sangputanan sa sala ni Adan. Daghan ang andam mon singgit sa pag-ingon, unsa may kapuslanan niini, nga kita nga may kahadlok sa Ginoo, og nagbantay sa iyang mga kasuguan, sanglit ang usa ka mabugat nga tunglo nagapatong ibabaw sa kaliwat, og ang kamatayon mao ang bahin kanatong tanan. Apan ang mga pahimangno nga gihatag sa Dios, ngadto kang Adan, og gisubli ni Seth, og gipanig-ingnan ni Enoch, nagbanlas sa kangiog og sa kangitngit, naghatag sa paglaom ngadto sa tawo, nga ingon nga pinaagi sa gisaad nga manluluwas, magaabot ang kinabuhi, og ang pagkawalay kamatayon. Si Satanas nagadani sa mga tawo sa pagtuo, nga walay ganti alang sa mga matarong, o silot alang sa mga dautan, og nga dili mahimo sa mga tawo ang pagsugot sa Dios non nga mga kabalauran. Apan sa kahimtang ni Enoch, ang Dios nagpahayag nga ang magaduol sa Dios, kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa, ug siya magabalos ra sa mga magapangita kanya. Hebreo hanon kapitulo 11, bersikulo 6. Iyang gipakita unsay iyang pagabuhaton, alang kanila nga nagbantay sa iyang mga sugo. Ang mga tao gitudloan, nga mahimo ang pagbantay sa kasugoan sa Dios, nga bisan samtang nagkinabuhi diha sa taliwala sa mga makasasala, og sa mga dautan, makahimo sila, pinaagi sa grasya sa Dios, sa pagsukol sa panulay, og nahimong putli, og balaan. Ilang nakita diha sa iyang panig-ingnan ang pagkabinulahan sa mao nga kinabuhi, og ang paglalinya mao ang ebidensya sa kamatuoran sa iyang tagna, mahitungod sa umalabot nga kinabuhi, uban sa ganti sa kalipay, og himaya, og sa kinabuhi nga walay kamatayon ngadto sa masinulondon, og sa paghukom og sala, kaalaot, og kamatayon ngadto sa malapason. Tungod sa pagtuo si Enoch, gilalin siya, aron siya dili makatagamtam sa kamatayon, sa wala pa siya kuha, siya gipang himatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Hebreo hanon kapitulo 11, bersikulo 5. Diha sa taliwala sa usa ka kalibutan, nga tungod sa iyang pagkadautan gipahamtangan og hukom nga pagalaglagon, nagkinabuhi si Enoch sa usa ka kinabuhi nga suod nga pagsandurot sa Dios, nga tungod niini wala siya itugot, nga mahulog ilalom sa gahom sa kamatayon. Ang Dios nun nga kinaiyaning maong manalagna, nagrepresentar sa kahimtang sa pagkabalaan, nga kinahanglan pagkakabuoton nila, nga gilukat gikan sa yuta, pinadayag bersikulo 14, bersikulo 3, sa panahon sa ikaduha nga pag-anhi ni Kristo. Unya, sama sa kalibutan sa wala pa ang lunop, ang kadautan magapasulabi. Ingon nga magasunod sa mga pangagda sa dautan nilang kasing-kasing, og sa pagtulunan sa usa ka malimbongon nga pilosopiya, ang mga tawo musukol batok sa pagbulot-an sa langit. Apan sa makang Enoch, ang mga katawhan sa Dios maninguha alang sa kaputli sa kasing-kasing, og sa pagpahiuyon ngadto sa iyang kabubuton, hangtod nga sila magsidlak sa pagkapareha ni Kristo. Sa makang Enoch, ilang pasidan-an ang kalibutan mahitungod sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, og sa paghukom nga magaduaw diha sa paglapas, og pinaagi sa ilang balaan nga pagsultihanay, og panig-ingnan, ilang pagahukman ang mga sala sa mga dili Dios non. Ingon nga si Enoch gilalin ngadto sa langit, sa wala pa ang pagkalaglag sa kalibutan, pinaagi sa tubig, sa ingon niini ang mga matarong nga buhi pagalalinon gikan sa yuta sa dili pa ang kalaglagan pinaagi sa kalayo. Ang manalagna nag-ingon, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab sa kalit, sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trompeta. Kayang Ginoo gayud mao ang manaog, gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo, og sa tawag sa punoan sa mga manulonda, og sa tingog sa trompeta sa Dios, kay ang trompeta pagapatingogon, og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot, og kita mga usab. Unang Korinto, kapitulo 15, bersikulo 51 og 52.
Ug unya, ang mga nangamatay diha kang Kristo, muuna sa pagpamangon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasakgawon ngadto sa mga panganod, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo, diha sa kahanginan, og sa ingon ni ini kita magapakig-uban na sa Ginoo, sa tanang panahon. Busa, paglinipayay kamo, ang usa sa usa, pinaagi ni ining mga pulonga. Unang Tesalonika, Kapitulo 4, versikulo 16, taman 18. Salamat sa pagpamalandong. Ayaw kalimti og like, share, og subscribe alang sa dugang nga mga espiritu sa tagna, nga mga audiobook.